Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaog sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Miingon sa Jesus ngadto sa mga Pariseo, may usa ka dato nga nagsulob sa labing mahal nga bisti ug nagpuyo sa luho kaayo. Nagpuyo nga luho kaayo. May usa-usab ka kabos nga ginganlag Lazaro kansang lawas na lukop sa mga nuka ug pagadad-on siya ngadto sa pultahan sa balay sa dato base na lang makakaon siya sa mga mumho nga mga tagak gikan sa lamesa sa dato ug bisan ang mga iro manuol ug motilap sa iyang mga nuka. Unya namatay si Lazaro ug gidala sa mga anghel ngadto sa kiliran ni Abraham didto sa kumbira sa langit. Ang dato usab namatay ug gilubong ug nagantos pag-ayo didto sa Hades or impyerno. Unya miyahat siya sa iyang ug iyang nakita si Abraham didto sa layo ug si Lazaro sa tupad niya. Busa misinggit siya ngadto kang Abraham, amahan, kaluy intawon ako ug ipadala si Lazaro diri aron itunlob ang iyang tudlo sa tubig ug pabugnawan ang akong dila kay nagantos ako pag-ayo sa kainit niining kalayo. Apan si Abraham itubag, anak, hinumdumi nga sa didto ka pa sa kalibutan nabuhong ka sa tanang maayong butang samtang si Lazaro lunlon lamang dautan ang nahiaguman. Apan karon malipayo na siya diri samtang ikaw diha nagantos. Gawas pa ni ana ay lawom nga bungaw nga nagulang kanato aron kadtong buot mo tabok nganha kanimo gikan diri dili makahimo ni ang anaa diha makatabok ngari kanamo. Ang dato mitubag, kun mao ka na amahan, hangyoon ko ikaw nga imo untang ipadala si Lazaro ngadto sa amo diin ako may 5 kaigsuong lalaki. Padtua siya aron sila kapasidan-an ug dili mahianhi niining dapit sa kasakitan. Si Abraham miingon, ato adidto si Moises ug ang mga propeta nga magpasidaan kanila. Sila nay mahibalo sa pagpamati sa ilang isulti. Ang dato mitubag, apan amahan kana dili paigo. Kun adunay mabanhaw ug muadto kanila, mamiya gayud sila sa ilang mga sala. Apan miingon si Abraham, kung dili sila mamati kang Moises o sa mga propeta, dili gayud sila makabig bisan pag may mabanhaw. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Hatag ang atong mga pagbasa karon labi na ang Ebanghelyo o unsa gyud di ay ang kinaiyas Ginoo. Mga maglibog ta usahay nga naay mga tao nga buutan pero nagantos. Naa say mga taong buangon pero haruhay. Makaana ta ba? Nga unsa man ning Ginoo di man iya balanse. Mao di ay kay ang gusto des Ginoo nga dinhis kalibutan atong dawaton ang tanang klase sa pagantos aron maabot ta didto sa langit. Nga bang baligtad ning pamaagis Ginoo ba? Kalibutan ug langit. Kung dinhis kalibutan, porti natong lipaya niya buhong kay tas tanan.
maimpirno dayta ana. Nya kun dinhi sa kalibutan purting daghana natong pagantos malangit dayta. Nya unsa man kauyon mo aning pamaagis Ginoo? Unsa man ray inyong gipaningkamutan nga magantos o mahayahay? Wa na maningo og tarong. Kuan oy? Ato gid nang kuan, ato gid nang kinaiya, kutob sa mahimo ngita gitag hayahay. Tanawang pari nagmisa di agi ng electric fans kilid. Nya kamo sa diha ba dako kayo electric fans babaw. Nya aircon ang sakyan na to sigig yung upgrade hangtod na gyud hayahay. Hayahay gyud. Mga balay automatic na ang gate. Gusto kita anang mga hayahay lang, baka na maglingkod-lingkod lang ta, remote control ang tanang butang, CCTV, remote control, ibutang na sa cellphone, pero aron bisag asa maglakaw-lakaw, makita na nimo imong balay. Hayahay gyud kayo. No? Tagurha ka buok cellphone, usa para sa asawa, usa para sa opisina. Ang hayahay gid ba? Pero makapaimpierno day na. In general ba? In general kana di ay kinabuhi ng haruhay, gitawag nato in quotation og kadato dinhi sa kalibutan, makapaimpierno. Sige lingi ay mong tupad. Ing na makapaimpierno ng kadato. Magina. Lingi aba. Ing na makapaimpierno ng kadato. Kay ugway mo pahinomdom na to ani basin unya ba matod pas dato amahan kung di gid na katabok si Lazaro diri nako diri aring impierno paulialan na dito sa amo kay tuwa pa koy 5 ka igsuon nga pareha sad nako og kinabuhi may na lang mapasidan-an to sila dili to sila mapunta diri nitubag sad si Abraham dili gyud na mahitabo nga mutuo sila basta na ay patay nga mabuhi kay kanis Lazaro og mabuhi nigbalik sa kalibutan tilapan ra gyapon is iro nya kinsa may mutuo anang tao nga gitilapas iro ang nuka na puno ang lawas sa nuka kinsa may mutuo ana lisod magimog tuo suwaling padersiano nawa ginainuka kaayo. Inyo pamangganing sawayon, inyo pamangganing ikiha. Unya kana pa bas Lazaro nga napuno ang lawas sa nuka kay inigsod ni Lazaro balik sa kalibutan. Nuka mangyapoy iyang lawas. Nakisa may mutuo ana, inigtan-aw la abi na kog namatay ning tawhana mo ana ra to katong mga igsoon. Abi na kog namatay buhi pa man din panuway dako. Ana ra. Nya moingon dis Lazaro, ang inyong igsuon na impierno sa dugmukon kuno nang oni mo diang buanga ka yaw ka diha, takal kag yaw. Mo na ingon ang Ginoo, way mo tuo na ipatay mabuhi, patyon ra nagbalik sa kalibutan. Mo na si Jesus wa na gyud mo balik diri. Isip buhi. Ilansang ra gyapon balik sa cross. Gani karon magwali tag parte Ginoo ilansang manggani sa cross no unsa may buhaton matod pa ni Abraham ug di gyud sila maminaw ni Moises ug sa mga propeta nya sa ato rong panahon sa mga pari ug sa mga magsasangyaw mga ebanghelista di gina sila bisag na apay patay mabuhi di gina sila mag-usab. So mao nay atong timan-an ang makapaimpierno mao ang kadato, ang makapalangit, ang pagkakabos, ang pagkalipay kaayo dinis kalibutan, makapaimpierno na ang pagantos dinhis kalibutan, makapalangit. Ingkaw niya pa der og naa mi daghang kwarta, dili na di mi ani malangit. Mo na gisugo ni Kristo ibaligya ang tanan ug ang halin ihatag ngadtos mga kabos.
Gibuhat na ni St. Francis, ni San Roque, tanang mga santos nagbuhat ana. Ikaw na bilingay mong tupad. Yung na saman. Andam na ka nga imong ihatag ang imong bahandi nga rin ako. Ikaw na bilingay na. Oh, sige. Ingka di sa tingali na daghang kay mo rason ani di sa tingali na tinuod pa diroy nga ibaligya gyud di man na literal kuan lang ba kanang basta lang gud ka manggiloyon ka dili gyud tinuod gyud na literal man o dili literal tinuod gyud na nga ngato yung buhaton ang bahandi ipanghatag yun ang tanan. Si Lazaro gani ang iyang bahandi nuka. Gihatag yun niya sa mga iro. Mga iro ba? Paborito biya nas iro ang nuka. Masiging tilap ang mga iro. No to. Nauna gyud kamatay si Lazaro kay nakuan man tos rabies sa iro kay kuan man na kanang open wound ko na niya siging tilap ang mga iro. Di patay yung kuan niya katong dato na wahitog kamatay kay kolesterol man to iyang namatyan or diabetes baka to ay sige man siya kaon na kuan siya naputlan pating itos tiil gichap-chap pa to ba or na ICU pa to butangan diri daghan kayong mga sa tawagan ng mga devices nga para di mamatay kuno pero patay lang gyapon kay giatake pamantong dato no ana way siguro na paralyze pa to hiwi ang ba sige pa to gana ana agas ang laway nya kuman patay dayon pero Lazaro moagi ana tilapan na iro patay dayon in short mga matay ratang tanan mamatay rata diri sa atong unang pagbasa ingon bulahan ang tao nga wa magsunod o ingon din Ginoo kun dili mo mosunod nako ako gyud mong silutan sa tigiyon sa to pagsultis Ginoo propeta Jeremias silutan ko ang tao nga motalikod kanako ug mosalig hinuon sa mga tao ug sa kusog sa tao musalig na ganita sa tao o sa kusog sa tao silutan tas Ginoo muna ka na mga tao ba nga nagsalig sa ilang kaugalingon matod pa ni Kristo o matod pa sa unang pagbasa mura rin na sila kupong-kupong dito sa kamingawan di gyud mamunga mura sad na sila og tanom nga gitanom sa parat nga yuta di gyud kapamunga pero ang tao kuno nga magsigig sunod sa iyang sugo iyang panalanginan mura kuno kahoy nga gitanom daplin sa sapa di maguol kung ting-init labaw nagting-uwan sige ra gyud na siya pamunga sigig panahon nindot kayo ni nga imagery kay klaro man gid ni sa atong kinabuhi tanawag magsalig ka sa imong kwarta tanawa imong naong mura og kupong-kupong uga ito uga ba kanang kusmod way laay way kalipay ba dry tanawa ng tao nga wa magsalig sa kwarta kanang sigig salig sa Ginoo kana bang maingon may Ginoo maluoy rang Ginoo siya na pa mo'y pamahaw wala ra pero pagbuot man is Ginoo ano ba naka-eskwela imong mga anak awa ra oy kay wa man sa taga-is Ginoo ana nindot kay na sila mga naong sawan naamo nang batasana adi mo wa mo oy ang kasagaran ang mga anak ipa-eskwela tagaan yung dagko kayong baon makigkumpit gid ato mga bright makiglalis pas principal nganong salutatorian rang akong anak nga valedictorian man unta ni ana makigbugno gyud sa maestra
No? Maknya, unsam nagnaong, perti batiag naong. Salig man sa kuan, salig man sa kwarta, salig siyang abilidad. Tanawan arong mga nasod nga naggubat, salig silang mga armas. Tanawang mga naong, makasmile pa, di nakakakita nga mo smile. Minaw ko, sugod pag sugod nila gubat, hangtod karon wala na nakasmile. Ay usaha pa man yung pagpahiyo man ab siging ginubatay nya daghang report ni mo tuan na say namatay dito, tuan na say nabungkag, nailog na dito, nabungkag na dito. Sige kay pisti animal. Ay kada ding mga tao di ay nga nagsalig sa iyang gahom, siging kiha na mga yuta kanang nagkiniha ay ni smile din na ay nagkiha dito nga inighiring. Ako mahal nga ho is kining akong gikiha mo ana. Kusmod kay naon ako mahal kani siya ko ani anak mangisog gina sila hasta ang abogado maginisog sana tagsara kay abogado mag-smile inighiring inig ana na interpolation maglalis-lalis na sila asa kita abogadong ga-smile ingnon kasi imong kliyente buang madagang abogadoha ka imo lang kung gipahiyom-pahiyoman. Inisog diha awaya ng huwis, awaya ng away gyud mo lagi ang kupong-kupong nga ingon sa nasa salmo, bulahan ang tao nga naglaom sa Ginoo kanang wa magsunod sa tambag sa dautan. Wa magsunod sa tambag sa dautan. Kung moingon ko ninyo pamalit mog slat unsa man na tambag na nga dautan o maayo mosunod mo ana. Nyag mo ingon ron ang imong hunahuna ay sagpalit kay ipalit na og kuan bag-ong sakyanan or bag-ong cellphone or blow out sa na dito kaon-kaon sa restaurant. Unsa man ang tambaga, maayo o dautan? Ha? Ipalit sa na og kanang pagkaon. Ay dugay na mo kay wa kakaon og crispy pata. Malit mo ana. Sama na maayo na o dautan. Kamaayo ana. Kamaayo ana. Pero kinsa may gatambag ni mo ana. Kinsa gatambag ni mo ana ang imong lawas o ang imong kalag. Kung lawas gani ang imong gatambag ana, ayaw salig kay tao ra na. Ayaw salig. Pero kanang pagpalit og slat or paghatag anang mga kabos nga mga tao ang nagtambag ana ang Espiritu Santo. Mao ginay sunda. Ayaw nang ingon nga para ni si imong kaugalingon, para ni si imong kaugalingon. Tao ra na ang nagtambag ana. Nang malipay gyud kayo ta dinhi kun mudaghan atong slat. Gahapon ang atong halin sa atong SBF dag niabot na og 7,829 kaslats. Pakpak. Daghan ang naminaw sa tambag sa Ginoo. Pero naapa may 68,171 kaslats. Paminaw mo sa tambag sa Ginoo kamong wapa maminaw. Basin baya moabot ang panahon igatubang natos Ginoo kupong-kupong ray dating nato. Or murara taog yuta nga parat ilabay ra ngadtos layo. Basin baya wa gyud ta maminaw mumho ra man untay gipangayo sa simbahan kanang slat mumho man gamay ra gud ni 500 ra gud ni per slat mumho ra gid ni ikumparar sa imong grasya nga nadawat sa Ginoo matag adlaw no or matag buwan mumho ra. Pero di ka muhatag sa mumho nganhi sa pobre nga katilingban, pobre in relation sa ato karong proyekto kay wa tay enough nga kwarta pagtukod aning atong kumbinto nga mo kantidad og mga 35 million. Pero kung kitang tanan manghatag og mumho basin og mahimo ning 12 kabukag nga pahan or pagkaon unang atong gilauman. So panghatag na mo mumho or slat aron nga dili mo magsigig pangayo og
to sa tubig dito sa impyerno. Wa na ra bagay mo hatag. Pero manghatag mo rog mumho, katong dato nang hatag patog mumho ni Lazaro, ana magkuyog ito sila dito sa kumbira sa langit. Sige, katong manghatag og mumho, padayon tas misa.